Ti, tulo na. Hala. Ganiha, wala mang gawas guys. Pero karon nang gawas na jud. Oh, Sharon. Suwaki. Pura ba siya? So, hi guys! For today's video, manginhas na po ta guys. Kay hunas na po diri sa amua. Oh? Charan! Hunas na po guys. Uban ako ang ate. Charan! Bahala ka taligsik. Basta, makapanginhas me o makasudan me karong hapon. Tala. Diri sa among tungod guys, kinahanglan gid kamo sakay og sakayan kay lalom, tagahawak ng tubig. Pero kung dito kamo agi, dito katong giblagan ako before nga nag-hike rami, mabaw ra gyud dito. Taga kiting ra to ang kuan ato. Ang tubig, pwede ra jud siya mag-hike kung wala mo sakayan, kung taga diri ka nya wa mo sakayan, pwede ra kaayo og mag-hike mo dito mo agi sa pikas dito. So diri sa amuang tungod dire kinahanglan gid ka magsakay og sakayan. Naing abot ta misunason guys, oh. Charan. Ay tuyom ti oh. Pujud ti oh. Bantawan nyo guys, oh. Nanay tuyom. Then mulakaw po ka diri. Tura oh. Buta-butag. Primero na to nakitaan buta-buta man. Primero paron nga hunas. So manginhas ta kay karong pit sa 29 pohon. Magsugod na sa dang atong ban period dire sa amo ang lugar. Basta once gani nga mag ban period guys, dili na ta pwede nga makapanginhas. 3 days kita nga dili makapanginhas kay tungod kay bawal siya. Bawal ta mga kinason, bawal ta manguha og isda. Hagon sa nga naa sa dagat, dili ta pwede manguha basta kanang ban period mo nang sugod karon nga primero nga hunas manginhas agid ta taman sa 28 kay ang ban period kuno sugod so 29 mauna nga manginhas agid ta karon guys. So muni akong mga kauban diri karon oh. Ubay-ubay sad ang ako ang mga kauban nga nanginhas diri. Dili pa kayo mala ang among hunasan karon. Kay primero pa manggod ang hunas, so dili pa kay siya mala. Ang didto moy daghan kayong tawo. Wala patay kuha guys. Tawan nyo guys. Charan! Leshwi! My favorite. So guys, ganiha, wala gyud nang gawas pero nako ipakita ninyo. Tan-awa guys ha. Mas kita mo ana. Naklaro ninyo na. Maklaro ba ninyo? Nara. Pero guys, charan, look. Ayun. Tara pag yun guys, oh. Charan. Duha na. Ay, hala, napa guys. Hala. Tulo na. Ti, tulo na. Hala, napa oh. Hala. Agay, saan naman ako ni pagdala? Padagay. Pa guys, agay. Unsa naman ni uy? Dara. La, nalubog. Tara, nagpat na guys. Hala. Ganiha, wala mang gawas guys. Pero karon nang gawas na jud, oh. Dugol na kay ni silang upat. Then mo ni magkuha ganiha, oh. Wala jud kay mang gawas. Karon na nga ning taob na, oh. Ay, nawala na ang kuan. Mga bato-bato. Kita pa ta, basig na apa. Bubog po ni, oy. Look at this. Tanawa. Sharon! Suwaki. Dako ra ba siya? Lubog ra ba? Nalubog mo na ni, oy. Charan! Kami nilang nabili. Tala na te. Ginoo ko guys, sa tunok ko. Natunok kog tuyom. Dara oh. Tugos maklaro. Natunok ko guys. Oh, nangit-ngita na mi dire. Alas 3 pa ta diri no? Alas 3 pa mi dire guys. Nya alas 5 na kapin, hapit alas 6. Oh, wala na yamoy mga bato-bato oh, among hunasan. Wala na. Manguli na mi, manguli. Bye na guys. Bye. Mga una meron taod.